Ba't ako? Oh, mga ferns ba na? What's your ferns? Mga decorative nga mga tanom. Wow! Kani ba? Mani mga ferns. Nya ka na dahan kayo na. Yee? Nano na sila listo dah? Nandito yun na. Ha? Nanobo ra na sila gulahay. Oh, natural na ang turok sa. Ferns man. So unknown din na siya nga siya. Man na ilito ang ferns. So unknown din na siya di. Nindot ato diri picture ni. Ngayon kayo ang view dito pa daw ibubo. Malatag na sa forest. The forest bitaw ni? Di pa ni forest. Oh. Ni forest.